Magdakop sa mga sakinang kolorom, labi na sa pampasahero. Hingusgan sa taga-Traffic Agency Mandaue. Ang live report ni Nico Sereno. Nick. Yaslan, gihingusgan karon sa mga traffic officials kinilang kampanya kontra kolorom. May pahimangno sila sa mga driver ug na masahero diha sama sa mga tricycle. Sa impounding area sa Mandaue City, napunan pa ang mga tricycles nga ilang nasita o gihold. Naglakip kini sa mga kolorom nga mga tricycles nga nasakpan sa checkpoint nga walay prangkisa o baka expired na. Gipahibaw sa team, mas hingusgan nila ang pagpanakop karon sa mga kolorom kay alang man kini sa kaluwasan sa mga tao. Pinasikan sab kini sa gimando sa DILG. We're not just talking about tricycle for hire. Including kani mga MPUJs, tanang mga public utility vehicles, kay doon natay mandato, doon ay memorandum circular. Kahinumduman sa Mandaue, doon ay kapin sa 1,000 ka mga tricycles ang gi-revoke na ang prangkisa, sanglit wa na asikasuha sa mga tag-iya. Gimonitor kini sa mga otoridad kung gipanggamit ba kining maong mga sakyanan. Kung masakpan ang usa ka sakyanan sama sa tricycle nga expired o walay prangkisa, diretso impound kini ug ay hara i-release ug maasikaso na ang franchise. Inadlaw ang ato ang pagpanakop nining mga kuan nya mo ni nga niri once ma-impound na klase-klase ng mga pakiluoy, mga alibay nga ingon sila private ko no, pero mo na that's for them to prove. Lan gawa sa kontra kolorom, gipahibaw sab sa team nga nagpadayon pa ang ilang regular nga mga operasyon sa kadalanan sama sab nining oplan batok sa counterflow kay doon na paghihapoy mga motorsiklo nga sagad kuno mo counterflow o mag-driving left. Mapahimangno sab sila sa tanan nga mga motorista nga mutuman lang gyud sa mga lagda sa trapiko. Lan. Okay, daghang salamat, Nico Sereno.